everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Gihapak man ang hood sa atong sakyanan sa luyo. Busado ni Rivera da. Ha? Ako'y naog, Miss Baby. Hoy! So, padaplane mo ni Che. Yala ba na? Oh, Kinsa man na? Kahilas gud ana. Padaplane mo. Di Che. Padaplane! unsa man, sir? Gusto kag patay? Patay ta? Ikaw na, di? Ako ni. Oh, Sir JC? Ikaw? Ako bitaw. Ako. Sige, magapaghapak sa kotse ni Miss Babes. Hibaw mo kang traffic kayo. Gusto ko muna ninyo. Dugay kayo mo. Nyo! Dere! Ha? Iya matra. Sa'y gusto ni mo? Giliaban O sa'y gusto ni mo? Ha? Gialsa ko ni mo. Wana mo tugad ang kuntil, ha? Gusto kang ilabay tingag balik sa musakyanan? Ah, Gusto ka? ibutang ko, Leche, ibutang ko. Ay pagtuong nga sa tanang higayon, ha? Imo ang tanang higayon! Bida, Franco, ibutang siya. saman! Babes, Ayaw pun ang imong sa nako, JC. Babes. Kira na kayo ka na. Oh. Ako rin mauwa ni Franco. Baka mauwa ni? Wa ko'y angay ikauwaw niya, JC. Wa! Dito. Franco, dear. Sige na. dito. Buhiin na siya. Kinig sige nagsalba itong mga sakyanan, oh. Bantay ka lang. Pagsulti, sir, asa gusto ni mo? Ano? Sa kung sa oras, ha? Amdam ti kang Saan? isos na kong baril! Ha? Bakit? Kitang duha, nota! No, tagbaril? Kung saan tagbaril, mga ligo? Suot ang duha! Niya. Mag-abot ang itong tiyan o dugan! Okay. Dayon, hataga ti kabitaha, sir! Kung sa bintahin mo yatang na ko. Taga ti kang espada! Espada. Oh, may gamito nyo sa pagpatay na ko. Pratinahan ti ka! Patay ka. Bida! Espada ko na ako. Imo espada! Espada imo! Espada ako. Yamat. Usgado ko ni mo. Espada ako, di kang matay buwang ha. Sa may gamito ni mong armas. Espada po. Dili! Blade akong gamiton! Blade! Oh! Espada imo! Ako, Blade! Yamat ra? Oh! Blade ha. Franco, buhiin na siya. Oh, isip! Oh! River, ketabuan ako River. Minaw ha. Ibong-buang ito hanggaw ito siya. Musaya na ka na ako. Mudaog sa ako mag-sun may baril. Ano ni sir? Magkipatay ko no. Patay ko no may. O niya, partidahan ko. Partidahan ko niya. Daman ko no ko niya og kami ba. Isuod ko no may sa nakong baril. O kaming duha ang musod sa baril. Mag-abot among tiyan dughan. O niya, adto may magpatay dito. Uy! Mga ba, sir? Oo, niya hatagan pa ko ng partida. Hanggaw. Espada ko no akong gamiton samtang ang iya blade. Siguro patay sa ako, espada ko. Uy, ikay mamatay na, sir. Kabuang-buang ni mo. Ngano ako may mamatay? Ngano man, espada ka ako samtang iya blade. Kuan mo ko, sir? Sa iyo nagpag-iwa si mga balobol na, sir. Kay blade mo yung gigamit. Samtang ikaw, espada. Usahan mo pagtikbat niya, ha? Nga yung gigamit. Blade man. Nga napagin mo suot sa baril. Dali ka niyang masaggang, sir. Samtang ang iya, ha? Blade. Masige na sa laslas yung mga balobol, sir. Bugo, bata, ha? Ay, salamat. Sila na kini, si Miss Babes. Ay, siya na yun. Huwag na si Andy. Ay, bahalag pat yung ko niya. Pero, mudool yung ko niya. Welcome ka mo, Miss Babes. Andy, welcome.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Indutag yung imusmus anang imong naoy. Hangyo lang. Ayaw lang diri, please. Surok kita kung duko ni mo, Chris. Buaya kay kandako. Sorry. Ipasulan ko ang pangitabo. Chris! Mag-blessing na. O cutting of ribbon. Oh, Miss Babes. Dali na. Andy, video ha? Oo, Miss Babes. One, two, three. Congrats, Chris! Congrats! Salamat kayo ninyo. So, nahuman na ang cutting of ribbon. O karon, mga ona ta. Father sa tura. Please, blessing sa food. Ay, blessing ni. Ay, naidagang tao na. Sa kayo kasyon diya. Padool ta. Uy. Opening sa Chris Salon. Yang matra? Chris Salon? May dagway pa. Huwag kaila ko na. Napay purmas dagway ni Chris. Sa siya tagi ya? So, diba, tanaw na ito unsay kalayukan sa so. Ay, yang matra? Nga onay. Sige, dali mo. Ayaw mo kauwaw. Dali. Thank you. Nagtuon ko, Chris, nga muklit kining imong beauty salon dere. Basin na. White plato niya? Plato niya. Plato. Kaya plato. Oh, Miss Babes. Tanawa ka ng bagong ni Sod. Una nga yung plato. Si JC. Pagkagnaw? Kaon, JC. Uy. Basin og gigutom kag maayo. Oh, grasya na ni. Mga ta, kang Chris ning salon? Iya. Nga samtong aman si mong gisabak, si Franco. Ano nang ita man kaniya? Unsa kay libuat ninyo sa? Dili ba ka na murag aliwas, no? Unsa? Kung si Franco gyud mo yamahan si imong gisabak, libat tingali na kaliwas. Ha? Kung ikaw sa yamahan, GC, inyong anak, Tarsier. Sa? Ya mo to, ikaw ba? Dako na kay kagatraso. Ikay na ko katraso na ko, GC. Iya. Gipusil ko ni mo. Pero, kabawas ako ni mo. Unsay ka boss? Bawas ako ni mo. Tungod kay, sa di madugay, Ha? matay ka. Yang matrapod nimo usay mo matay. Ako Tungod mamatay. kay gibutangan ako gilo ang soft drinks ngayon mong ginom. Usa? Oh, kiring na karon taon. Mo ba? Oh. Sana! Sige, batay mo! Ha? Ginoo ko. Nikirig na gituon. Sana, GC! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.